kay mo kana ang tawag sa Ginoo. Kita mga lagad yun kaniya kay isip atong tubag sa atong mga nangadawat nga mga maayong butang ni nga sa atong kinabuhi. Musa angay lang kita mga lagad sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi, kay bisan atong kinabuhi dili ibayad sa atong nadawat nga gihatag nga maayong mga butang sa Ginoo. Ang atong ebanghelyo mga igsoon nagahisgot kini sa duha ka buta nga kining duha ka buta naa sila'y pagtuo nga maayo. Busa niingon diri sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 28, sa nakasulod na si Jesus sa balay miduol kaniya ang duha kabuta og nangutana siya kanila, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. So gipangutana ni Ginoong Hesukristo kining duha kabuta nga nagtuo ba sila nga si Ginoong Hesukristo makaayo kanila? Sa sila tubag, oo. Mga igsoon sa atong kinabuhi, nagtuo ba ta nga si Ginoong Kristo mo'y moayo sa tanan natong mga sakit o mohatag sa tanan natong gikinahanglan? Kung natay pagtuo mga igsoon, walay duha-duha, maayo kita sa atong mga sakit. Kay nagtuo ta nga si Ginoong Kristo moayo. Kay kung naay atong pagduha-duha sa atong kinabuhi, ang atong mga sakit mga igsoon, pabalik-balik ra gyud na. Maayo, balik. Kay nagduha-duha man ta nga si Ginoong Hesukristo moayo sa tanan natong mga sakit. Kay nag-ingon siya diri, nagtuo ba kamo nga ako makaayo kaninyo? Tubag sila. Og diri sa kapitulo 29 nag-ingon diri, unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata og giingnan, mamaayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Oh, giingnan sila ni Ginoong Kristo nga mamaayo sumala sa atong pagtuo. Busa kinahanglan yun nga naatay pagtuo mga igsoon nga ang Dios mo'y moayo ug musangkap sa tanan natong gikinahanglan. Kay kung naatay pagduha-duha, di gyud ta maayo sa atong mga sakit. Sa mga igsoon kinahanglan nga ang atong pagtuo lig-on, kay mao kana ang makahatag nga kita mga maayo sa atong mga sakit. Diri sa kapitulo 30 nagaingon diri, og nakakita sila unya gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa apan lang Ginoong gipangmalita ang kabantog ni Jesus. Bantog si Jesus ni atong yutaa sa mga igsoon, ang di gyud matago ang kabantog sa atong Ginoo. Pag itago nato na kuag dayag gina kay ang atong Ginoo o man ang atong manluluwas. Diri sa Isaya kapitulo 35 bersikulo 4 ngadto sa 5 mga igsoon nagaingon diri, igna ang mga nakabsan og paglaom, pag maisog og ayaw kahadlok, muanhi ang imong Dios aron pagpanimalos sa imong mga kaaway og iya kamong luwason. Usa di ta mabalaka mga igsoon kung ang atong kaigsunan nga daot ka nato, nagbugal-bugal ka nato o gipahamtangan ta sa tanan mga pagkadautan, kay nag-ingon siya muanhi ang Ginoo og muluwas ka nato mga igsoon. Busa di kita angay mahadlok
Diri sa Kapitulo 5 nagaingon diri, makakita na unya ang mga buta ug makadungog ang mga bungol. So, mao na ning panahon mga igsoon nga ang mga buta makakita ug ang mga bungol makadungog. Usa mga igsoon, kinahanglan nga kita mamaisugon sa tanan natong mga problema, kay nagaingon sa Salmo 21 na nag-ingon dito, makita unya ninyo unsaon pagsilot ang mga dautan. Makita na to mga igsoon kung unsaon pagsilot ang mga dautan. Ug gibasa pa gid sa atong unang pagbasa nga ang katong mga bangis, mga tao mahanaw. Sa unang pagbasa sa Isaya, mahanaw ang mga bangis nga tao ug puhoon ang katong nagbugal-bugal ug katong mga tao nga naghimo og mga dautan, puhoon katong mga igsoon. Diri sa Isaya Kapitulo 42 bersikulo 6 ngadto sa 7 nagaingon diri, ang Ginoo nagtawag kanimo aron ipatunhay ang katarong pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran. Gitawag kita mga igsoon aron mahimong kahayag sa atong isig katawo. Nag-ingon diri, gitawag ko kamo aron mahimong kahayag sa kanasuran. Busa mga igsoon, kinahanglan ang atong kinabuhi nga mahimong suga sa atong kaigsuunan, dili mahimong kapandulan. Kung kita nangalagad sa Ginoo, makita sa atong kaigsuunan nga iya kita sa Ginoo, kay naghimo matag maayong mga butang. Apan kung kita sukwahi sa gisugo sa Dios, mahimo gitang kapandulan sa atong isig katawo. Kay makita man nila, uy, dikon man na, pero di man maayo ang gibuhat, nagpabadlong man. Mahimo na kitang kapandulan mga igsoon sa atong isig ka magtotoo. Sa isip mga alagad sa Dios, kinahanglan bantayan gyud nato nga dili ta makahimog di maayo nga mga buhat, kay ang atong kaigsuunan nagatanaw sa atong gibuhat kanunay. Bantayan gyud nato na mga igsoon nga dili kita makapandulan sa atong isig katawo. Diri sa kapitulo bersikulo 42 Kapitulo 7 nagaingon diri, aron pagpabuka sa mga mata sa mga buta ug pagpahigawas sa mga binilanggo gikan sa mangitngit nga bilaguan. Mga igsoon, pagpabuka. Kung kita makita sa atong isig katawo nga maayo atong gibuhat, makakita sila muning dili kini literal nga buta. Kita ang naghimo tag di maayo butak. Manta muning nga ipabuka ang mga mata sa mga buta. Kita mga igsoon, kung maghimo kitag mga maayong butang ug makita kini sa atong isig katawo, makamata sila nga uy, maayo gid ay mga lagad sa Ginoo, kay maayo ang naay kalinaw ug naay kalipay, labi na makita sa atong kaugalingon mga igsoon nga walay ang atong pamilya malinawon, ang atong relasyon sa atong asawag bana maayo naay kalinaw, makaingon gyud ang atong mga silingan nga tinuoray gini sila nga alagad sa Dios, kay naa ang kalinaw, naguban kanila ang kalinaw
Usa angay kita nga maghimo og maayo likayan yun nato ang di maayo kay mao kana ang makita sa atong isigataw nan diya mahimo gitang kapandulan kanila sa miingon dire nga pagpahigawas sa mga binilanggo gikan sa mangitngit nga bilangguan sa angay kita angay natong dasigon mga igsoon labi na katong nakabsan katong ibasa nga nakabsan sa paglaom kay kung kita ang usa ka tawo nga makabsan og paglaom mga igsoon desperado kini ug naiuban gani maghikog na lang tungod sa problema. Alagad sa Dios magampo kita nga kining mga tawhan na tagaan og kalinaw kay kung wala ang kalinaw sa ilang kaugalingon siguro kung mga igsoon nga kini sila kabsan yun og paglaom sa kita mga isip alagad sa Dios kinahanglan nga kita ang mudasig kanila labi na katong nasa bilangguan nga nabilanggo tungod sa walay dili ilang mga sayop na himo lang silang na priso tungod lang sa mga dili maayo ug dili makatarunganon nga hinungdan katong nga priso lang kay napasanginlan ug napriso kay na kuan lang na frame up inana kanang wala sila sala ba mo nang ang kining mga tawhan na makabsan gyud og paglaom kay mga anong napriso man ko nga wa man koy sala sabay akong nabuhat so mawad-an gyud sila paglaom. Busa kita mga alagad, isip mga alagad sa Dios, kinahanglan kita nga magdasig sa mga tao, labi na katong nadatugan sa mga dagkong problema. Kinahanglan nato silang dasigon nga naay Dios andam kanunay sa pagtabang kanila, paghatag kanila sa tanan nila gikinahanglan. Ang buhaton lang nila nga motuo sila nga naay Dios. ug ang Dios mohatag kanila sa tanan nilang gikinahanglan ug sa tanan nilang mga sakit sila ang Dios moayo kanila. Mo kanato ebanghelyo palihog manindog